paglakaw. Pag babay-babay mo ba? Ha! Asa! Kamidyoan sa! Kamidyoan! Ligyas na. Sagom may tubig, gabi ka nanlog. So imagine, no? So nara no, magbuhat may karong film. Wala na may video agad, munang magbuhat ng film karon. Oh, sagop. Okay. Mga kuya, artista mga bata. Wala pa may na-monetize guys na, pero gamong ipadayon among mga trabaho. Dalan dire, may mo give up kay danlog. Gibunalan. Danlog ay. Pa. Ino kay sapa. Ngani ka danlog dire guys no. So careful lang gyud ka dire. Tapos tayo oh. Aman. So danlog kay guys. Sagob mi guys, kaya mi gripo guys. Og natural among tubig dire no. Wa giluto. Wala gi steam, wala gi distilled. Ikan gid sa amis pa sa sabaw daw, gibitsinan. So ato mga koyong mga bata no, si Joshua ang nakablo naguna. Si Bia, si Kinkin o si Monmon. Mga artista ni sila. So ulat mo guys. Kay digjas ko. Mana sila guys no? Woo! Woo! Asa na? Okay. Nakila kong tilda. Gwapo kay mag-vlog diya sunod oh. Diya ka mag-vlog oh. Ya, unggoy wa, unggoy ay. Init pa? Sige. Ihi ang isa guys. So narang isa nangihi pa. Artista ko guys. Artista. Oh, nara. Nayo akas sa gubanan nila guys. Ay, ako ning mga kumangkon guys, no? Oh, una. Kita samput. Sabi kasagbuton diri guys, pero sila kalmar ka sila guys. Mga kugian gini ako mga kumangkon no magsagop. Mga ilang dili routine diri. Makahangak ug So, nara sila. Guys, Nara guys.